Hi guys, good morning sa inyong tanan. So mga ligo daw mi karon sa sapa kay kana ang manguli naman sila ni Cardo ug ni Alchel nya mga ligo sa daw. Daw bi kay ang ilang gipalit kag ganiha nga isda kay nahinaykan man nila kaon ipapalit ko nila sa isda dito ra nila bayaran. Na magtugbong mi ni kuya kay magpalit mi sa isda nga sugbahon og kilawon. Bad si Bintoy. Ano ba kay tamban karong niya? Agay wa kay dito kay danan Babalagay. Amad. Tinatagay mo. Tinatagay mo. Diyan naman katulog kay. Lato man atong banda ni guys. Atong tanip. Init kayo. Si Mami, kuyog na lang po si Mami. Unya na siya sa hapon. Nagpangista na iganyo siya sa sapa. O ban siya, kaya di magsugod si Alchel nga si Cardo. Ang mukano ni Mami. Yan siya dito sa sapa. Uban na lang tanan sa panon. Wakid ang kabubong kasi at sa isla. Daon nga na yung mga kauban dito sa Juan. Na yung mga kauban dito sa strike up. Ala, kalau ay di ba may sikopan. Yay, wala may yan bibina. Wala yang bibina. Wala yung bibina. Ibugin mo niya ni Cardo. Di sugot si Alchel nga si Cardo ipauban ni Mami. Ha? Ako sa? Kapan? Kung naitamban ko no tamban. Kay kilaon man og sugbahon. Ug wadya bansin na lang da. Asa na bitin ka na. Isa ka kilo din tulo ka buok mo bangos. Kita lagi ya sila. Asi ay uling. Alit na ta uling kadumdum sa uling. Ang anak kangos mo eh. Oh, Ano ako? uling. Duwagid kay tulo ba ya? Busy pagyapon diri sa ubos guys. Five, 70 ba? Salamat. Namoy kuan ka ng pangkilaw. Pangkilaw nga lamas. Dala mo. Ito imo amo uban mo. Naranoy. Kalawa. Kani kay. Gaan daman siya. Eh, panira. Isara. Dihawiri di. Unang kuan. Isarang suha. Mani ang unang akong bata. Na sili. Mumbai mo. Ayaw na lang ng sili. Pili na lang suka isa. Katong mananabang ba. Uyuan imo da. Sakto ra nila eh. 45. Pila 45. Kilaw man anoy di naman nag-ahusan. Iha pa sa day 45.
Pilingan mo gid sa una. Kadahili. Kana to piso. 69. 1, 2, 3, 4, 5. Ito sa tarit kita. Unsa mo kulit? Palitan sana to sa isa. Ha? Ito si Bintoy, nagdool sa iyang classmate. Dali, kay palit patas makaon. Palit patas makaon ni ate. Sino na yung makaon dito? Pili unsa iya gusto. Wala ka dito. Movie naman iigan lang. Kung hindi na karan, ang paling gitaro na. Dahil sa pipili di balik tigil. Wala. Binugani. Sure ba? Oh. Pagsinikura. Humana may upalit ni Bintoy, unya si Kuya di ara dinhi amo ning nabiyaan kay napa may gipalit nga lain. Kana ya? Basta to ko. Dahil na mo ibutang ang motor kay init kas tanan. Makabuot sa init. Busy pagyapon kayo ang kuan sa niya kanang merkado gi ko ang taton nimo apil. Sa apil ko. Nadugay miya kay nag-igat-igat pagid si Bintoy. Odo, lupi giga yun to. Mag-awat dito, ay sus, kaway-kaway din, kamot duulan pa. Muni mo inyong ignon nga bayot na chicks kayo ya. Muni ang ignon nga bayot unya ang kuan ay chicks kayo, lupi kintoy. Isang to ya kauban. Ay nawala gyapon dai kay ang kanibal di basta-basta. Di basta-basta ang kanibal ni Bintoy di ay Classmate naman sila. Amigo man sila. basta-basta yung kanibal ay taas puti. Ang taas puti, kita. Kuhan di kayo, nakilit kayo. Hindi na mi diri guys sa balay, nakauli na mi nya mga to na po dahil sa suba. Di ada may kardo din isa di ay Kaso di sikan. Ay, kamara ba? magduha din yung kardo ato sa sapa lang. Ana na dai si Riri guys. Kauban din siya namo karon dito sa sapa. Ya di apod si Bossing Dodoy din niya. Bang 5 ka kumkum ando. Sa bautin. 5 ka kumkum. Ang limahasay. Limaha ka kumkum say kay kagani pa na namo gi katagi sa Pamaligyan dito. bitbitan na lang. Dama na kita. Ta? Ano man motor? Tubilis ang motor eh. Gabi iram sir lagi tubilan kuya. Bihira, pagtugtog. Bile, nagasolina. Tarong baya po kay Ha? Ha? Aman, tanate. Habaw guys, di aron nagibutang silong kay init kayo. Mabuhat niya na sa init. Sir, tanya bilet ra ko dito din. Ako na ni sakop man. Idutso na di ay. Asa mo kumkum na. Ay, dana usa. Dana pre. Asa ko do? Yan, tubilan sila ni Momon ang motor. Panan? Ya, napay tubil na na ya. Napay tubil na na. May buot eh. Jangan ada dahan na ay.
ko dala na mabe. Kapitan, Didoy. Ay, wala ka. Pinali si Ayadan. Kapitan. Si Mama. Kapitan niya. Siya na bulok-bulok siya. Ano si? Ay, ling-ling na. Ito na nila. Ha? Ito ba bukid? Sino ba? Nagumamit ito ni Archel ganiha. Ay, ano ba? Ay. Ada ito na ng tao nga. What? Bukan ata yung pang kilakro. Siya rin makakitudugan siya pagka ulit na yung alas na kung siya na siya. Baklay, gid. Unsa? Ano yagi ano? Asa? Kana ah? Bakili-kili kayo. Imo kabaw dan hinaluras. Ha? Bawan. Ay, pawildingi ka na. Pawildingi na lang na ah. Dani. Balik na mo ganyan. Kuan sila kasi mana diri ni Riri guys nagsigi dragging sa kahoy. Diha sila nagkuan oh. Diha sila nagkuan oh, bangilid kas tanan. Delikado gid kaayo. Nilang agianan. Di sa gid noon sayo nang ilang agian. Kanal-kanal mo na di ako sa kuan sa Dia kahoy. kulera ka dia biya gabasa yo. Dali minalugod ligid uya luluundoy kabaw. Kwarta ginon siya guys pero di sad sayon ilang agianan. Dia biya mayo. Dali na nahulog ang kabaw ni luluundoy dini nagi. Oh. Dia biya gabasa ko ano? Nagaw nga batawag kapitan. Palangkat ang kadina. Ayaw eh. Na ba Tangtang ang kadina guys. Ano ro? Sapa kay wala pa na lusot. Atras mo ay. Ay, hardul ini karon dito. Gusto man. Pagkuha na to ilan ni Insyuk Plo. Plo. Ikaw may bata-bata pa pagkuha na to ila Insyuk kaw. Pagkuha na to ila Insyuk unom ka buok. Kamu uban kaw. Nabi dia. Tabi apo. Tinaw siya guys, kaya wa pa man nalubog. Tinaw kaya wa pa nalubog pagka bright gid. Nya, maglungag na sila daw magsugbi. Tugba. May tugba na mo ito ganila. Lamit ko po. Lamit kayo. Si Mimi ra gid og si Koreana. Ang gambak na kalay. Bak daw dyan. Ambak daw dyan. Aghagiton gid. Hello, maliit. Nguha sila kahoy guys kay maglungag mi diri sa kuan kanon. Nagsugod na si Janjan oh. Agsiting na siya oh. Pagkahaw-haw balang gid kayo guys. Pak. Da.
Ay, saghawa dyan, kay sunod ko. Darna! Mga tagak ang bunga sa mga buwak kahoy oh. Ano siya nagtutaw-lutaw. Why ayos nila day? Ay, humul to tubig oh. Di ba itang tambuli na masagbot? Aman mo lang palit na yun. Kaon. Ano ang gawin siya? Nagulik mo dito rin? Oo. Kasi tragin na na tayo. Buta ko. Dia, ay humul lagi dia. Rumul lagi sa kalyo. Pero, ya. Ako lang. Ipa kuan ay gid kardo kanang sapo siya kayo. Ito na tuwa ibuta ko. Ah, may palitos. Ay, nawasan na ngayon. Ikaw, ibutang dito loy ikaw. Lubog na karumahan na nga ligoy mo ba? Ibutang dito sa tunga loy. Dagan na nakaligod tuloy. Naa. Pag una ugid ang bugas uga na dala. Taro nga pag bunal mo dili nga tuon pagpiang. Kaon na, sino ginala mo ko? Gusto na naglangoy. Ya, mana nak kan mabugna. Yan ay, dili ra ko tugnon. Kuan. Kuan ma, kuan ko lang. Ubus naman. Bangilan sa dako. Kana itindog oh. Samot kung kamatay dito ang gapita. Lawag to nito. Punta na dito. Mao. Hinduan nila ang hilawan guys. Masakay ka dito dito pa kana ko tiyote. Nana sila. Pangason ko no kayo. Palingot ko siya kayo. Da basa-basa ko just kasi ngo. Kuya kayo. Lang kayo. Ngaw nabasa man ka. Loy, mura mga laki loy. Ha? Ha? Baho na no? Lagi nga nung nabasa ka? Si mami na imuban ng tanan to dire. Nya. Itawagan man ni dito to Inday Vlog. Oh. Dayo na lang siya. Kaya uban na to siya din eh. Napoy sa kaliguan ng danhi guys. Balhin sila diri. Wala, ang bako ma. Pagandok na. Biraha, biraha. Biraha. Napoy mga tubod ani guys oh. Na siya. Unsa day na siya? Nga naaman sa ilawom sa bato. Kuha na siya kay naaman sa ilawom. Ambak dito lang. Grabe ni nga bato oh. Pagdala tayo ng tulay.
Lisod kog dalata mo. Abo ako. Ito. Grabe ka bugnaw sa tubig, guys. May cellphone ko dyan. May cellphone. Kaderahon, kaderahon. O, dito nga talagdayan ni. Alam mo ka, hadlok mo, alam mo, abot mo hadlok, alakad mo ka. Nabili ka bigas. Gumo lang. Magawat si Ann Cortez ba? Umalilid. Magawat si Ann Cortez ba? Kulbaan naman sa tanim mo, ay apil naman nimo si Ann Cortez, ah. Di ko oy. Pak! Ugana, ugana kardo. Jay, ugana, ugana. Lang kayo, mga tugdang. Okay. Picture daw ta diyan. May mga piyo. Ay, dito na. Dito ra, dito ra. Ay, Dito na po balik na pod mi dito sa among gikampuhan, guys. Igo lang sila nakapatungdan eh. O, glantaw ka? Di man law. Hindi ka siya daw kay mura siya naglangob ba. Mura siya gituyo gid siya nga kuan. Mura gituyo siya oh. Pero nakuha na siguro na siya sa baha. Wala siyang naingon anak siguro. Pero kuan gid siya ingana na gid siguro ni siya. Nya daghang kayo gatubod oh. Adlok kaysa lagi na. Adlok yung binigyan do. Mantag na binigyan. Ang awat nila mata. Muning taas diha guys oh. Pag uli nga out, bigyan ginhawa lagi. Kag anhi ko na siya danhi. Siya. Ayan na. Ayan na, guys. Gusto ka na. Eh, iya kang gikuha na lugar nga uban danhi. Unsaon kay giguguyod mang Alshil. Punga in taon ka inom sa tubig. Ah, sige. Sige yan. Sige yan. Patay ka na yan. Oh, dapat. Ay! Magpuno naman eh. Ay, wala kaya puli ka sa mga na. Pambakalan na. Ano raw ang bakit Sa bilya ba? Habok lang po. Oh, dala ka pundo. Dala Sa ano ba? ka pundo. Nya na og nanay daghan sa ubos.
Hala, nabayot na galing ka. Itulod, itulod te. Oh. Sige te. Sige te. Sige te ah. Sige te ah. Lakagati. Lakagati. Sige te. Sige te kay kahadlok ko na sa te. Mura gidayon ka, princess nakasakay balyina. Itulod Cardo. Sige. Sige Cardo, tabagin niyo na ni princess. Madaog na lagi na ninyo. Oh, dali April. Ito raw. Kaya di nila kadaog duha. Nganong nabaliktad man. Bapak ni Lingling, hala nabali. Oy, Alsel. Alsel. Alsel, nabali kuno dapat kuno si Cardo magsakay nimo. Kaingon ko si Lingling, hala nabali. Itulod ka na ninyo lagi. Sabangan ya yang tulod. Dili tungan ba daw? Sabana pa ba ang salon? Para mo, pagka ko ba salon? Bakat. Oy, gay ka na ambak, bantay. Ang gagay ang mukha. Dito ra dapit oh, paubos. Dito ba dapit? Ambak na duy. Ito ka ba? Ay, bagay kay suk na. Ikaw na. Oh, apas ako. Apas. Bantayan niyo si princess da kay ambak daw siya. Ya. Ya. Bantayan niyo si ate dia ya. Agay, agay, gihagit gid yang pagkalaki ba? Dahil ka rin, bahay doon pagtarong. Murag Nagduha kita lang sa dia duha doon. murag nahagit gid yang pagkalaki dan eh. Tuwa lagi yun, isa buha ka bakaw. Tuwa lagi. Na, ito kakaroon. Awan ito, ito mo takin. Ambak sige, ambak si. Unaw-unaw mo lawan, ito ka lawan. Lagi dia ada pembakaran amau. Ada. Kayak gitu lah. Ada pembakaran amau. Hindi lupa niya. Ah, dia mau. Oh. Balikan asad, balikan. Lam gayo.
Dani, hubungan lo. Ano, Dani? Bakit tawag? Nakulang pa. Ito, sa nagtubod lo. Ito lang, ito. Ate, kawala na ang complain mo na kunahin mo niya. Why? Kadang ba kami dyan-dyan na ulit? Dari ka na kami nakakita ng mga. Kalakbay! Mahal! Wala ako mga bilang, diba? Joke lang! Kasi nakapagkabot sa mga. Magtakpan kami ba? Buhatan, kami. Pa lang nila bayot. Uyang-uyang na nagdirin, pero hindi ka ang ba? Agad ka dyan magpanalunan. Abi, Ang naman niya tulog, gares ako ah. Dali, meron akong ambak dito sa bilya kay tulog. Ulit ko lang. abi pa lang bayot. Padlok na! Baala ang matay ah! Kaya ambak nan manoy. Ah, hantira mo din mo langoy ay. Tudloy ta de, tudloy de. Lao, munggod mabor na mo tanaw. Alang mo masabo ko. Lao, munggod. Dapat na tubig. Sada ka sa cellphone na lao ng wawan naman yun ba? Grab, swimming pool ba? Swimming tayo. Mani mali. Ngana, ambak na. Agay, nalupig man ni Bintoy. Agay. Uyab, parang ambak na ah. Ikaw lang ambak daw. Timplahan na ni Manang ang kinilaw. Kuskus na po ni Princess ang tabon-tabon. Gihapnik na po nila ang dahon nga butangan sa mong kanon. Sibog da mimi kay na gihapnik na nilang kuan. Dahon nga butangan sa kuan. Luto na yan ha. Mm. Huwag lang ko ano, bakit? Panitan po ni Momon ang pipino. Nang itlog ba? Nang itlog. Na jadi uwang guys. Pagkaon, hindi tagkaon. Kilaw na. Ugasan. Kilaw na, kilaw. Ah, ay na lang. Sama na ah. Diha gikay ron tani mus daplin. Oh, dia daplin kay para nga dili ma pundo dito ba dili ma. Bungag ko. Kung sa man naputol.
Agay, hindi ko din. Nga, pagkari, nga. Pagkari, dukot kami ka hong tao na. Nga. Wala na yan. Tumidanan po. Okay, yan. Ipadap yun, nga dyan. Yun na, dapat siya. Diha. Salamat. Itindog to itong istanay ko. Se! Duaan ang kinilaw. Tangya din dapit tumuyo. Amen! Amen! Hoy, mga bata. Ang mga bata, kahit tidak ang niluto. Ganyan. Oy, Cardo, pangana. Pagkaon naman ang ay pagsige video diha kay di ka nakakaon. Makut sige karon. Kaon ta guys. Hamal. Budol ni budol. No problem. Masabak man sa ganina. Asan si Kwan? Asan si Kwan bakriya ati Kwan. Ini? Kuna likod dito na. Dali na sige na. Ito to guys. Hindi, murag, dili ito yung makirlaki. Matawin ang kabutuhan ka. Mapas sa mga Hindi ko ba kung ba na ba ulit dito? Ay pati mapre na dito ba? ang pagkalaki. Iba gyud ni nga bata. Di pa nga nila magtungtong 40, duduha pa na. Mapre na kay mapre dito. Dagal ni dito. Ah, ano na kay. Di mo mala magasto yan. Nakasige na maglubong. Hawa ta ka balo. Nabaliman. Aning diri ba? Bakit siya may igi? Nabaliman kayo ang kaya nagdako iyaman. Na may dirahan sa bata. Ulore kung kanon ay ibutang tong respeto na. Ah. Pero anan. Ano magkakit ka? Wala ka sara ni. Uy, salamat. Ayo, aman tong kwan. Ayo na may ati mo din. Di ba kan may hindi kita. Bangun din. Sultan. Okay. Ngayon kon. Bangun. Parili na kayo. Para nito parili eh. Bangun. Lang kulikal, kung kuyang lang ay. Iyo. Ay, tuyan eh. Tuyan. Ay na. Kamu puta sa inyo dapat daw paliw ko. O balik ko plate niyo ba? Plate dito. Nagan. Kamu duwang daki murak. O balik ko plate to wala ka naka-plate baliw lang. Ikaw kada boss, dahil ticket mo. Jangan tong kukya. Ay, gua. O baliw lang katuloy ticket. Kan kami. Pul na pul. Kasi kung ini Ini yo. O kuya ba? Ito ba? Kaya, asa ka mo. Kuya tama. Nunto ya, ya. Binua may mula.
So, wala na ka ulit si Cardo na. Hindi ka makasapag yun, ba? Tapok na po, pero kulang. Ano na, binungar tayo bayot niya, pamilya siya, namiksa kita. Ano ka, Biday? Hindi si Bayot ba? Hi, Bayot. Shout out. Ingon LJ. Mahayang niya, kaya card. Hayang ka diya. Dili ka kuha ni Dili ang sa. Ikaw ni kuha ni nga. Ah, ni Dili. Ano eh? Ano di ba? Noy, kaya ko Noy. Butang guys. Noy, palihog Noy. Dari ko bitaw ka Noy. Remote ko kali yan. Parang na pang kaunang basaw. Ikaw naman magbayaran eh. Angko? Wala dito na ngayon. Umudok. Dalam magsunod yun namin. Basta sa ayos nandiyo. Akala rin mababas na sila. Hindi, kasama niya. Kasama natin nga. Ala. Bago. Ate, wala sa ni mama. Guys, ikaw pa sa guys. Di, huwam ko na mo baso man ka? Aw. Dalang putol na ni Jude. Dalang putol na ni Ice. Terus mau ini. Yan na. Una sa mo. Sa tungo na kay mura man tag na. Bulang hoy silaw pa. Luigi, kula man sa nato na may baso Luigi. Kalau kayo pa kaluto sa bulang hoy atay. Hilaw. Sura. Sila, yun nagluka guys. Mga alang ko mga kinain. Wag kayo magkabantay. Sila sa balay, palakaw na. Bulang hoy, hilaw. Lang ito, sura na lang. Wag mo sa baka mo ito ba? Ha? Mana si Dede na na yun. Ah, bintoy oh. Go, bintoy! Ay, lubog ko lang diya. Abbaker. Lalalala. Ano na rin, kaligo ng kari. May din mo yun din. Sa mga asa yung dapat lugar. Nagan gid.
Ako ka malagtikan mo pa to. Hindi ito? Ang layo pa dito eh. Ala tay. Daw silang lang sumuabay ang maliri, no? Kagay ang ilok may patinan sa nila ay. Nagong ilawas. Pagka nang kalayo ka. Bubuis tubig. Na, magsamot. Ha? Magsamot ang buwan tubig. Bukaga na lang nakul. Nalubog man ako. Ito, nag-bitong kami nga nagkalit ng pagkuhan. Ipos lang ako ro. Yan, sa Ikuan na ito. Cancel. Hawa dami. Cancel. Na, walang baso sa nilin. Ha? Ha? Ayaw, dong. Tone, rilo na. Lolo. Makaon! Akay! Akay! Oh. Manguli na guys. Bantay na ay! Sungago ni mo lupat! wala ng minor. Uli na mi guys! Suma na mi kaligo sa sapa. Pasapa. Ya, huwate ko abot na tunahan niya! Tura, bulbul. Dito sa kanto. Labi. Ano? Dating naong mo. Oh, di ada may sapata guys. Hoy! Hoy! Paakon ka na! Grabe lagi na kaliwat lagi. Ito na sila ni Alcel. Ya si nanay, ihatod sa siya ni Momon. Ulatan na mo dani. Grilyo?
Ay, Na. na yan na ni tatayo. Puwas na kanina na ma'am. Dito mabuhat ang bunya eh. Tuloy ko lang dito Kuya Lilo. Ay, dong. Kuya Lilo. Dali, amo ka dong. Dito. Oh, dito Kuya Lilo. Kasi nga lang dahil tigil na ako magpakito. Kaya dito sa kaya lagi ang bagay. Ay, pag binabayag, eh, mahulog ka. Pag nilaki. Meron ka kamuto. Kapaya bay, dapat kakos lang. Agawin lagi dyan, pero ako, nabalik. Salamat eh. Ako sabi. Ito sa amin te. Is na mi. Ito na ito nga tindahan guys. Ito kung ante ni Riri.